Mga kauban, atong hinabion si Father Randy Nibria, no? Ang kuraparoko dinhi sa Santa Rosa de Lima sa Daan Bantayan, Cebu. Atong kumustahon o unsa nay update unsay status na aning simbahan kay ubay-ubay gyud nga parokyano ang naguol sa nahitabo sa simbahan kay historic kini nga simbahan, so more than 100 years na ang pangidaron aning simbahan. So Father, sa pati nga balita nga naguba ang simbahan pero mayong buntag o kumusta atol sa paghitabo sa linog, Father, diin man ka atong higayuna? Una sa tanan may buntag sa tanan. Nitong higayuna na diin nahitabo ang linog, intensity mga 6.9. Oh, mga around 10 o'clock in the evening. Sa kuha dito ra ko sa kwarto padulong na matulog. Sa pagsugod sa maong linog, uban sad niya na ang pagkawala sa power o electric supply, run out. Ang humanian na dito, kusog yun siya lahi sa tanan ako na experience nga linog, kini siya medyo kusog yun siya nga murag gitayog. Instantly pagsugod niya kusog din siya. Ang akong gibuhat mo itong itago lang sa kusilawom sa katri. Nag-run out man, kuman sa mga linog, mga around raman to mula sa 1 minute, even 20 minutes siguro, 15 na gani ito. Pag human niya ito ninaog, dito na sa akong kaubang pare sa ubos, kay dito man sila sa ubos, kay nag-andam silang pagkaon, kay late naman silang naabot, kay syudad sama na ako, naabot sa ko mga around 8:30, kay ni-join ko, ni-appeal ko sa pag-install sa atong bagong arsobispo. Oo. Sa pag naog mo sa ubos, mo itong, osa na mo ka pare dito pa sa taas. Una pa siya ninaog na nakuman na linog kanina kusog. After niya na gatuura may wala na unsang simbahan kay mo din ang santok sa kunahuna ni tan-aw ko kay tungod sa kakaraan sa simbahan murag dili gid siya nga na mo tong pagtan-aw nako okay raman, but dunay ningon naguba ang atubangan sa simbahan mo na to nakita namo. Subo pan tan-awon nga nahugno, but after niya na mga around less than 1 hour siguro, galibog pa ko siya kung buhaton. Nitawag si Father Briole ang in charge sa itong heritage upuan. Motong ingon siya nga ikuala na chong ipa-close lang ang area for safety. I-cordon siya. Motong una na mong gibuhat. I-cordon na mo sa mga PC siguro na afterwards niya na samtang nagbuhat niabot sad ang fire station mga personnel na checks na sila. I-check nila din at the same time dito sa municipal nag-probing pa to sila nga mo lang ibuhat mo to pag-order sa bukang gibutan ng PC para pag-secure sa mga dapit mo na instruction o sa mong gibuhat mo to nahitabo niya to, to be honest wala pa ko kibawon sa buhaton pa the rest na yun pero kato matong gibuhat nagpaabot ni nga way clearing sa mga area pag secure lang. That's it na siguro na nagtanaw sa ko sa school, ang i-check na sa kong school ang St. Martin Academia de San Martin. Mo sa na kong gi-check labi yan ang adlaw mo nang gabi una sa nahitabo ang linog. So first nga paglinog ang damage ato kaning atubangan ra gyud sa kunay bawaan. Initial na itong tabi kanina is katulo na ni na damage, no? Kung ano lang ang nasa gagmay portion na lang yun, natagak lang ng mga portion niya na doon na siya difference sa unang paghahitabo o sa pagkakaroon. Doon na lang siya mga nangatagak-tagak dili gyud totally nga daghan siya ba. Kana lang siguro mga makita nato kuno mga dili ang bato kana mga murag within the walls ba kanang iyang paan nangatagak siya. Okay, so nasuroy diri si Bishop
Early in the morning, mga around 11 o'clock man siguro to siya. Morning una niyang giduaw, niya uban niya na ang iyang pasalig, at the same time ang iyang kasubo uban sa tibok parokyano. Kunya, doon na siya gipang hatag nga ingon nato to give us assurance. Usa na ini nga ang ubang mga parokya adunay gyud mutabang sa siguro pag-restore o pagtabang sa sa mga hitabo. Yeah. Nanawag ba nimo ang kuan na NHI or kaning National Historic or Ang District? dili diri nako apan sa atong in charge sa heritage si Father Brian Briguli. Mm. Niabot si Brian mga around sa siguro ting paniudto na to o nagkita ni Archbishop at the same time namo ang purpose to look at siguro pagtanaw sa assist sa mga dapit at the same time to brief us kung say ang namong buhaton nga paghatag sad nga ang kining ato ang simbahan under na sa heritage na siya, then the government doon na siya yung kaakuhan o nang napasalig siya nga ang government mo ba niya sa pag-restore doon na itutulo ka agencies na yung i-mention sa nasunod na agencies nga mo hopefully karong Sabado muduaw siguro diri to assist o pagtanaw sa mga dapit. So bago lang nahuman ang misa no, dito ginato ipagayon sa chapel, pero after sa linog nakapadayon batag misa to? Pagkahapon niya abu gabi nahitabo pagaugma sa buntag walay misa usa kay usa ang dapit sa pami nya problema dayon sa pagkahapon namin nakamisa sa hapon sa Miyerkules nya karon sad mao sad ang pagmisa sa buntag i-continue gihapon na itong misa pero anhan nabuhaton sa kapilya ni Santa Rosa. So ubay-ubay gyud nga parokyano nga naguol padangat nimo sa may ilang reaction ka. Kasubo pero uban sa kasubo ang ilasang unsay amo matabang nga dili lang ingon diha hinon nibati sila apan naninguha sila kung sila matampo matabang. Sa part sa LGU na kaistorya na ba mo ni Mayor or someone? Siya giuna na kong bisita sa buntag after niya ni mong hitabo. Siya una niyan niya nagumusta at the same time nihatag sa siya kung sa iyang gibuhat murabag siya gikan siya wa kay koy tuog padre kay akong girubing ang tanan napita. Nibaw ko Father nga sa bisan sa kaproblema niyo sa simbahan or nganing nakabalda ning netabo nga linog gatabang mo sa mga biktima sad sa siguro part yun na kaakuhan man gyud na bisan biktima ka but at the same time mas daghan pa na himong biktima. Napasalamaton sa ko daghang mga individuals o mga institution na nisalig sa simbahan mo nang usually diya sila nidango para paghatag makikoordinate aron pa pagpaabot silang hinabang paghatag o paghatod sa mga tao na labi yun na apektahan mo nang there are some goods na nahatod diri na din ilang gihatag kami na lang ang pag-distribute doon mo nang atong gibuhat sa mikandak sa Mayos kanang survey sa nasakop sa itong parokya kinsa gitong mas na kinahanglan although na kinahanglan man ang tanan pero ang mas na kinahanglan o napektahan sa maong linaw muna nga itong gibuhat karon paginahinay pag-distribute karon karang adlaw siguro ang pagpanghatod. imong message sa atong parokyano? Sa atong nahitabo karon pagsuheran niya at the same time dili ta kawatan sa paglaom kay makita man nato na dunay dili wa ta mag-inusaran ini na ang government nato not only local government but also the national even the province there is si ato ang governor si Pam diri siya haron lang sa pagtan-aw pagkino kung sa panya mahatag kumatampo kumatabang sa ato mga panginahanglan o sa mga hitabo parts na din pagdasig na kita wala maginusara sama sa atong arsobispo si Arsobispo
Alberto Uy dinisad siya dayon ang atong mayor ang local government dirisad even gani ang taga-Badya ni hatod sad sa ilang mahinabang not only even different kuan sa atong government ni paabot at the same time ni hatag sa ilang suporta pagtabang. Ano makita nako daghan pa kaayo mga kakuwang sa panginahanglan but I'm sure sa inahinay matubag gid ni ang kadang mga mulo nato I hope dili na lang ang pagmo tan-aw nato kung sa atong kalisod karon matili nato ang ato lang we stay calm siguro uban ang pag-ampo uban ang pag-ampo na makatunyong mga panginahanglan maabot ra ninyo dili nato himuong ning something mahimong na ang pagbulbol na ang pagkuan ang ato lang magtinabangay ta sa pag-ampo ihatag lang inyong gusto nga ipahayag na inyong gikinahanglan uban niya nga ang pagpaabot na lang Kung dunay mutunol og hinabang para sa parokyano niya para i-care of nimo diri sa simbahan damgang mudawat ana. Kung kana mo ako ikatabang sa naghatag sad mo sa parto kalipay sa nako ang paghatod niini labi na ngadto sa atong kaugaling mga parokyano. So aside sa usa man gyud number 1 nga gikinahanglan sa mga tao diri sa tabang. To be honest, wala ko makarubing pero ang sigon sa ako nakuan sa mga parokyano report ang tubig ay mga area siguro nga suok-suok nga naglisod sa tubig labi na ang tubig nga inunon na ilang gikinahanglan na mga areas nga mga hilit-hilit dili na along the highway gani dili kay sila maabot sa mga tagaan but anyway there are some individuals na ganahan sila mosulod dito nga mo lang gihimo kinsa tong nagkinahanglan na para sa kung kailang ningon siya nga mapakuyog lang sila asa nila i-distribute ang ilahang mga hinabang o nang among matabang mo sa o nang pag-ila sa mga dapit nga diin hilit ato na mo sila dadon kay sila mismo amuhatan